ko na yan, ang sumat pilo. Ay, oh, ito. Lagi sumat ko. Ito sa. Tutulo ko lagi. Sumat. Ay. Ito, tuway, ito nangyari siya. Saya pilih mo ko lagi. Ay, Supik mo. Posa rute gawa, cuma nak tas. Awit ko, rumah ko kita. Ay. Ada tanda pa rin. Wala nang tumo ka. Oh, ano ba dala yan? Oh, nang sabi ko po. Pesa ka. Ay, mong bakong ko. Eh. Ay, ayaw. Oh, so ko nang kay pula nang kay dongtag. Eh, sini dalo. Kami kisona sini dalo. Bang. Ay!